Mga pinanggada mga kaigsuunan, malipayo na usab nga pagpakig pagpakiguban, kaninyong tanan karuning lang yugto na usab nga, nga tuntulmanun, tingog sa paglaom, special edition, nga magatagi kini sa pulong sa nga nanay kini pinagi sa Sabbath School Quarter Lesson, nga naplastar kini sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang ato suhito karon mga kaiksoonan, nagkakanayon kini, The Promise, ang saat sa di pa tapos pareso na gusto ko ipabalukan ninyo nga karong adlawa kauban ko ninyo dinhi sa uh, Sugod Barangay Sugod Valencia City uh, noon alang sa tuang special Sabbath monthly meeting mga kaigsoonan so see you here mga kapamilya tunay na magkapamilya walang iwanan og uh, sa pagpadayon gusto nako patahangyon ang atong mga katawhan kaigsoonan nga nagapaminaw karon at ni patalawad usa sa kapagampo dapito na to ang balang espiritu ang presensya sa Dios nga mapakiguban kanato magampo ta ka Mag dalaygon og balaan namo nga Dios kun ikaw sa gitasan sa mga langit Taghang salamat kinuo nga ikaw nagapanalangin nagapakiguban sa tanang mga nagpaminaw tibok semana imong gialagaan tibok semana imong giampingan tibok semana si imong hangi gipakaon giamuma kitambalan og kip suportaran sa tanang gikinahanglan. Busa nining adlaw ang ipapahulay, takos ikaw ang pagadaygon o Diyos. Takos ikaw ang pagasimbahon, pagaalagaran, kaya ikaw wala magkulang kanamo. Busa kaming tanan na na ikaw magapadayon sa pagbalaan ka tanan. Balaanon mo kami sa si imong pulong o Diyos. Suluban mo kami sa si imong pagkamatarong. Tambalan mo kami sa among mga balatian gikan sa panglawas o kalag ng mga balatian. Panangini ang mga nagdumala sa Sabbath School Class, mga GDL con group discussion leaders, mga Sabbath school class members, o ang tanani mo mga katawan sa tibok naong sayuta na sa adlawang ikpapahulay, magauban ikaw kanila. Amahan, palalini usab ang tanang mga kawani ng istasyon nga dinaplay nga broadcast, ang tanang mga supporters, mga donors, tanang mga kiton, tambali in town ayuha sila ginoo. Kining tanan ang gitugyan kanimo, o gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Kristo, so nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan, akong uh, atong isgutan dari karon kining suhito nga lesson number 8 the promise ang atong memory text makita nato manghigala sa Genesis chapter 24 verse 1 sa kining New King James version nagkanayon Now Abraham was old well advanced in age and the Lord had blessed Abraham in all things og sa dihe dinhi di, karon si Abraham tigulang na at dako na siya edad. og ang Dios nagapanalangin kang Abraham sa tanang mga butang higalag mga pinangga ko mga kaigsoonan sa atong pagtuon sa atong pagsubay sa maong pagtulunan nga atong makuha gikan sa kinabuhi ni Abraham tali sa Dios nila nga pagrelasyon ato makitan mga kaigsunan nga unang-una for 50 years ago gibiyaan ni Abraham ang iyahang dapit ang iyahang mga kaliwat ang iyang kalibutan ang iyang gipuy aron sa pagdawat sa saad sa Dios nga mao ang yuta sa saad o yuta sa uh, saad sa kaliwat nga mahitabo diha kaniya Nining puntuha ka tigulang na si Abraham. da the, the older he, beca he became, the stronger was uh, the stronger his faith was made nagkatigulang si abraham mga kayksulan nagakaligon ang iyahang pagtuo ready na siya nga mopa mopa ubaya sa tanan niyang mga plano nga to sa dios ready na siya motugyan sa kinabuhi og sa tanan niyang gikinahanglan andam na siya mga pinangga kumakayksunan sa pag hatag ni ini og sa pag ni ini nga mga butang Uh, isip pagsalik ngadto sa Dios. Nining ta uh, panahuna kay gisuunan og kay galaan. Ato makita nga in the moment that God promised in the moment that God promised ang sadiha nga ang Dios nagsaad iyaha gi pakita nga kini iyang pagatumanon og dili niya pasagdan ang iyang gisaaran busa mga pinangga na mga naminaw. Ato masabtan, nawala si Abraham, si Sarah, namatay, pero nagpadayon ang plano sa Diyos. Tiha kang uh, Abraham, mga kiksunan, sumala sa saad sa Diyos, ngayang gihatag ngadto sa kang Abraham. Nining taknaa mga kiksunan nining sa atong pagpamalandong karon atong masabtan, o atong mahibaluan, ang mga plano sa Dios para kang Abraham o para usab sa atong panahon karon. Finally, God promised Sarah and born and bore I uh, Abraham a son. Tigulang na siya, sumala pa sa Genesis 21 bersikulo 2, maupay pagkatao sa iyahang anak tigulang na siya. Ginganla niya og si Isaac. Ang sugilano ni Abraham mga pinangga kong mga naminaw, Layo kayo sa mga naandan ng mga sugilanon nga atong nahibawaan o itong ginabasa. O sa kini ka pinasahi. Pinasahi kini nga sugilanon mga pinangga kong Nga diin, atong makuhaan o panikingnan uh, panigingnan sa atong panahon karon. Kamo na sayo sa sugilanon, ang iyang pagtuog sulayan. Ang iyang bugtong anak kadugay niyang gipangayo, gipangayo pagyod sa Dios nga ipahala dito sa bukid sa muraya. Pero ang nakanindot, there was a, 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 replacement by a ram. Ang Dios na nag-andam o replacement. O sa kanindot nga mensahe, mga kaigsunan, o kung sa may mga laom ni ini nga mga pagpasabot, nga espirituhanong mga uh, buot ipasabot, ato ning masabtan, apan, kinahanglan atong ti-ti-on mga kaigsunan sa hilabihan, aron makuha nato ang ang tinudanay nga pagtulunan sa atong pagbasa o pagtuon sa ilang kinabuhi. Una-una mga kaigsuunan, atong hisgutan din hikaron mo ang test of faith ni Abraham. Sunod, the fulfillment of the promise. Then, ikatulo, taking position in the land. Then the third one is, ah, uh, the fourth one is securing the seed. And the last one is more descendants from Abraham. Dinhi mga higalag ka igsuonan, unahon nato kining gitawag og the test of faith. Sa Hebrews chapter 11 verse 17. By faith Abraham when he was tested offered up Isaac. Sa diha nga si Abraham mga kaigsuonan, tungod sa iyang pagtuo gisulayan kini siya uh, ipa-offer ang iyahang anak ang Dios mga kaigsoonan sumala pa sa hinisi sa Jeremiah 7.31 o imong basahon, dili siya magkinanglan og human sacrifices. Yes, doon ay animal sacrifices, simbolo sa umalabot ng Kristo na magpakamatay sa kalbaryo sa cross. Unlike sa mga pagano sa lugar nga dapit nga gibiyaan ni Abraham mga dito Dito'ng dapitan nag-offer sila og tao para sa ilang diyos Si Abraham posibleng naaapon niya siyang utok mga kaigsoonan nga ang diyos mangayo og anak nga ihalad Busa ang paghalad para kang Abraham nahimong daw against sumala sa saad Imagine that ang iyang kaliwat ingon sa burag bunbon sa dagat uka bikabituan sa langit kadaghan anaw usa lang kabok ang iyang anak ipahalad pagyod dako kayo na nga dako kayo na nga problema murag against sa yun sa promise sa Ginoo pero si Abraham mga na naanad siya nga bisag unsay isulti sa Dios mutuman siya sabto niya og iya kining buhaton that's why Abraham knew God's voice Sumala pa sa 1 1.4, kahibalo si Abraham. Nakaila si Abraham sa tingog sa Dios. He fully understood God's request. Nakasabot siya sa mga sugo sa Dios. Mituo siya sa Dios, May nga mutuman siya o unsay isugo sa Dios. Higalag mga pinangga kong atong sundon ang detalye sa nahitabo. Kung may detalye sa nahitabo, mga higalag kaiksunan. Dito sa bukid sa muraya, gusto sa Dios ipadala ang maong bata nga si Isaac o dito ihalad. Kini nga maong sugilanon mga kaigsunan, dili lang kay ang mga theologians lang may interested ni ini nga sugilanon. Kini nga kasaysayan nga bahin sa kinabuhi ni Abraham, apel ang mga artists, philosophers, mga literature, mga literatures, mga writers, kuban pa, na dasig ni ini nga maong sugilanon sa kinabuhi ni Abraham. Doon ay langit nun nga sugo mga kaigsuunan. Nga usbon ko, dili pwedeng maghalad o tao. Sumala pa sa Leviticus 18.21. Sumala pa sa Jeremias mga kaigsuunan. Giklaro na siya Jeremias Kapitulo ha? Jeremiah chapter 7 verse 31. So giklaro gyud na nga dili maghalad og um, tao. Pero sanglit si Abraham ni adtong panahon na the instruction was not yet fully given may mga ta karon kay nakamakatandik tandi na sa Biblia. Leviticus ang libro sa Leviticus mga kaigsoonan. Ha? Alang sa imong kasayuran is already Uh, was already written long time after Abraham okay so ang jeremiah po was already written the more long time after Abraham so sa panahon ni Abraham mga kuson wala five full disclosure sa kinatibuk ang pamaagi o prinsipyo sa Dios that's why si Abraham wala gyud pagduha-duha sa Ginoo whatever words that come out from the mouth of God iya gyung ang gituman That's just like sa atong karun, whatever words are written in the Bible ngagikan sa pulong sa Dios, we have to follow. We will not debate against God. We will not argue against God. We will not contest the truth that are written in the Bible. Di nato na supako ng naas Biblia o unsay nakasulat niya na. Wala kabalo si Abraham nga that was a test. Wala siya kabalo. Ang yahalang mga kaigsunan was to follow God. Para kang Abraham mga kaigsunan, trust and obey is the only way to make him happy. Trust and obey. Musalig unya mutuman, moro ni bugtong makalipay para kaniya. So ang balaang kasulatan mga kaigsunan, nagsulay kang Abraham. Na, Biblia nag-record na nagsulay si Abraham, pero si Abraham during the time, wala siya kabalong. It was a test. It was a trial. It was a testing. Ang yahalang, lang, all what he knew, what he knew was to follow the command of God. In this case, mga kaigsunan, ang pagtuo ni Abraham nga sa Dios, nagdala kaniya nga sa punto nga bisan pag mawagtangan siya sa ugma, bisan pag bawion sa Dios ang iyang saad, ha? Kita sa aranta, makikaway man tagdi matuman, pero si Abraham, mga kaigsunan, lahi iyang pananaw. Tungod kay ang Diyos may nagkigsabot kaniya. Tungod kay ang Diyos may nagkigsaad kaniya. Bisan pagbawion sa Dios ang iyang gisaad kaniya nga bugtong anak, all what Abraham knew was to follow Jesus. Sundon gyud niya si Kristo asa padulong. Wa si complain mga kaigsunan, dili sa mo Dili sa magkiglalis nganong kwaon maninimo nga ako man ka ani gasaad ka man kini. Ang pagtuo magod mga kaigsonan is not our capacity. Faith is not measuring our capacity. Faith is measuring on how you trust upon God's capacity. Nakuha ninyo ang point mga kaigsonan. Ang pagtuo wala nag wala gisukod sa atong kakayahan kaigsonan. Apan ang pagtuo gisukod kini pinaagi sa atong pagsalig sa Dios sa iyang kakayahan. And that is faith. Mo ni kang Abraham. Busa mga pinangga ko mga kaigsoonan ug atong sabton ug atong mahibaluan nga ang paghangyo nga ihalad iyang anak mga kaigsoon ulto kabalo si Abraham nga dili di dapat anak tao ang ihalad kasabot siya nga iyang nahibaw mananap ang ihalad. Bisan si Isaak, kay balo si Isaak, mga kiksunan. The fact sa dihang uh, uh nga uh, nagkuyog na sila paingon sa bukid sa muraya, gibilin ng duha ka mga sulugoon, sila na ang nagbaktas dito, gidala na ang kahoy. ingon pa manganig si Isaak, Father, kumplito na ang firewood, ang kalayo ready na. Asa ang mananap nga ihalad? Asa ang lamb? Where is the lamb? So mismo si isa kabalo na siya nga lamp ang ihalad dili tao ang ihalad. Kabalo na siya pero si Abraham mga kaigsoonan kasabot pud siya do na pagto. Why I don't I don't say nga blind follower si Abraham. Dili siya blind follower by faith nakita niya og unsay na as unahan. Although dihado siya sa maong hitabo mga kaigsoonan. Dihado siya kay ka ipahalad yung bugtong anak nga mo'y lagi kasabutan, nga mo'y mahimong kaliwat, sinugdanan sa tanang kaliwat sa tibuk kalibutan? Diha mo agi ang saad, the promise Jesus Christ? Diha mo saa, mo agi kang isaak. So, kana nga punto mga kaigsunan, dihado si Abraham, pero ang iyang pagtuo, look beyond, has looked beyond, ni tanaw pagyod sa That's why sa, sa Hebrews 11 verse 1, what is faith? Faith is a thing that uh, ang uh, musalik ha uh, usa ka substance nga musalik sa mga butang nga dili makita mga butang nga wa pa mahitabo pero tungod kay nagsalig siya nga ang Dios mga kinsun dili mo talikod kaniya dili mo biya kaniya dili magluib kaniya bahalag mawad an siya sa tanan bahalag mo, mo pani request sa Dios kaniya nakita niya ang unahan that God will do something better for him ingon ana ang pagtuo mga pinangga kumakigsunan. Remember, when he was up there, si Isaac, nangutanagin siya nga, Asa ang karniro. Asa ang karniro, mga ka Alang sa imong kasayuran, for your information, God will always provide. Whatever we need, bugas, mantika, pagkaon, kwarta. Basta what we need, God will provide what God does not provide to us is what we want. What we want. Dili mo provide ang ginoo sa tuwa. Ginoo, gusto kong nakumbalay. dakong balay di na mao? Ginoo, nagkinahanglan kong balay. Ginoo, nagkinahanglan kong kanang lima kabuk sa kyanan. Kung makitaan po sa ginoo, at tinuor, kinahanglan kong five kabuk sa kyanan, then God will give you. Pero may mga ginoo, gusto kong lima kabuk wapo. Uh, luxurious cars. That's another thing. That's another thing. Meaning, gusto lang ni mo, pero ni mo need. O kung sa imong need, ihatag na sa ginoo, mga kaigsunan. Si Abraham, grabe, hilabihan iyang pagsalig sa Dios. Nga ang Dios dili mo pakyas kaniya, mo provide sa tanan. Kabalo ka sa John chapter 1 verses 1 to 3, in the beginning was the word, and the word was with God. Ha? Ang Dios sukat sa sinugdanan, Amaw na ang pulong, ang pulong mo ang Diyos, o ang pulong mo ang Diyos. And all things, versikulo 3, were made through Him and without Him, nothing was made that was made. So pinagi kang Kristo, mga ang tanang butang na himo ng kalibutana. Walay butang ng kalibutana nga wala ma-provide nga atong gikinhanglan mga kiksunan. Tanang butang iyang gi apil ang panginahanglan sa kaluwasan gi provide ni Jesus Christ. Ug didto mga kaigsuonan sa bukid sa Moraya. Nagneed si Abraham og karnero. Pero tungod kay ang gisugo sa Dios si Isaac man ang ihalad, wala siya mahimo mga kaigsuonan. Si Isaac pod nagneed pod siya o karnero. Pero wala siya kabalo nga siya ang angayan unta itakang dito according to the instruction of God. Wala siya kabalo niya. Siya ang angayan itakang dito kay siya ang ipangayo sa Dios. But he needed a lamb. That's why he was asking Father, "Where is the lamb? The lamb for a burnt offering. Where is it?" busa mga pinangga mga kaygsonan. ang tubag ang tubag ni Abraham mga kaigsunan. Kabalo mo kung sa tubag? Ang iyong tubag mga pinangga God Himself will provide a lamp. Ang Dios sa iyang kaugalingon will provide a lamp. Versikulo 22, versikulo 8, yon my son. Abraham said, my son, God will provide himself the lamb for a burnt offering. So ang tubag ni Abraham, mga kaisunan, was prophetical. Sa ato pa kung sabto ninyo, mga kaisunan, bisan pag ang Dios nagsugo nga si Isaac ihalad, mga kaisunan, nagsugo kag Abraham nga ihalad, bisan pagdihado na si Abraham siyang part kang iyang pinalanggang anak ihalad pero do na si pagtuod that someday God himself will provide the lamb sa Hebrew mga kaigsuonan may nang masayota ta sa Hebrew kanang verb itaw nga yeri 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 lubot pa sabot, God will provide himself as the lamb. So sa to pa, wa magsulti si Abraham nga God himself will, will provide the lamb. Wala. Ang gisulti ni Abraham mga pinangga ko mga God himself. Ha? God will provide himself as the lamb. So sa to pa si Abraham, nakasabot siya nga doon ay ministration si Jesus Christ nakasabot si Abraham nga someday the truth is this nga muanhi si Kristo magpakatao nakasabot siya nga muanhi di kalibutan na magpakatao o magpahalad siyang kauligong sa krus sa ato pa na niya that's why he has a strong faith in that matod pa niya pagkutan siya na Isaac where is the lamp ingon siya God will provide himself as the lamp ang iyang kaugalingon may iyang ihalad isip karnero. Kabalo ka mga kaigsunan, yes the record says. Gigapos niya sa Abraha, si, ni Abraham si Isaac, yan ang gitakang sa halaran. Sa diyang inang gulgulon, ni come in ang manulunda. Ni come in ang manulunda mga kaigsunan nga nagka na ayaw dagmali, ayaw patya imong anak. Okay? Kamundo na mga balang kasulatan. Versikulo 13, Then Abraham lifted his eyes. Uh, Genesis 22.13 Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horn, by its horns. So Abraham went and took the arm and offered it for a burnt offering instead of his. So, sa dinha nga, yan ang tapat yun, nag ang manurunda, no, ayaw ni Patya, ayaw, dagmali mo anak, tuara ang karnero nga nagapos ito sa sampinitan, mauto ang imong ihalad. Higalag mga kaigsoonan, Dintong dapita, naka-impresto siya na yung Sister White, oh, uh, Patriarchs and Prophets, page 154, it was to impress Abraham's mind with the reality of the gospel, as well as to detest test his faith, to test his faith, that God commanded him to slay his own son, The agony which he endured during the dark days of that fearful trial was permitted by, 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 that he might understand how his own experience something of the greatness of the sacrifice made by the infinite God for man's redemption. Gitoyo dia sa Dios mga kaexonan nga mahitabo kang Abraham. para masabtan ni Abraham. Yes, kabalo na magod siya nga, the Son of God will come. The second person of Godhead, of the Godhead, will come. Magpakataw, aron mahimong halad, kasabot siya ni Ana. So, gipabati nga to kaniya o unsa ang mahitabo, unsa ang bati unsa sa Godhead sa amahan nga Diyos, mga kaigsunan. Kung ang iyang bugtong anak pinalangga, ihalad nga sa cross. Kabaloka, taas kay mga katuigan, nagsigig panguta ng mga tao, where is the lamb, where is the lamb, where is the lamb? Asa ang kordero sa Diyos. Mautong pagtungha na ni Kristo dito siya sa Jordan River, samtang na mautismo si uh, Juan Bautista, mga kaigsunan ni Ingon sa Juan 1.29 sa Latin ni Ingon si Juan, Hoc agnos di kitolis picatamundi. Behold the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Ganong gilitok ni Juan og behold? Behold, because the people are being, are waiting for that lamb for long time ago. Dugay na ang mga tao ni Ana nga karnero mga kaigsunan. Ang gatoon, na hangtod iabot na lang panahon ng mga tao gatoo nga kadtong karnero nga ilang ginahalad nga seremonyas maon nato to ang makapasaylo sa ilang mga sala. Mao na nga mas daghan kag karnero sa una mas maldito kay gasalig sila nga pwede na mga dato, pwede ra mamalito og karnero, pwede ra mga og baka abusado kay sila kay nga naman gatuo silang ilang mga sala right away mapasaylo lang pinaagi ni ato mga hala, mga halad nga karnero nalimot sila nga dunay umalabot nga karnero nga mao si Kristo nga magpakamatay sa kalbaryo sa cross that's why dito sa Jordan River matud pa ni John, behold the lamb ang mga tao mga kaigsuonan ang mga tao nga nagtan-aw dito sa karnero nga literal nga mananap nga maoy halad, gibalihin ni San Juan ang ilang pananaw ng kang Kristo. Kadtong mga tao nga kansang pagkamatarong nagsalig dito sa mga halad karnero, mga seremonyas ng mga mga buluhaton sama sa paghalad, pag-ihaw karnero o pagpatuli mga kaigsunan. Dito ni base ang ilang pagkamatarong gi, gi, gi ni San Juan, gitultulan sila sa dalan sa tama nga tan-aon That's why he said, Behold the Lamb. Ang ilang mga pananaw, gigiyahan ni San Juan, paingon nga kan Jesus Christ. Behold the Lamb that taketh away the sins of the world. Abi ninyo mga kaigsunan, sa kamatayon ni Sarah, nataas kayong sugilano, no? Sa kamatayon ni Sarah. Pero the point of, this, of her death is this sa verse 22, ano sa chapter 22, na tao sa Rebecca. So ang anong mention sa Rebecca na tao, kaya na to in the, in the, in the, next paragraph or next sa uh, chapters, na himo rin siyang asawa ni Isaac. Gi hisgutan po mga kaigsunan nga sa chapter 23, namatay po si Sarah. I-anticipate po nato nga di ay sa 25 nagminyo og usab si Abraham kang Kitora. Okay? Kanagi, plasta na tundaan para masabta ninyo. Sa dihang si Sarah mga kaigso na namatay, dito na hibawaan nga si Abraham day wala siya ay own, uh, personally own property sa yuta sa Kanaan langyaw di ay sa dito. Langyaw siya mga kaigsunan. Gani na problema siya asa ni ilubong si Sarah. Karon ingon siya sa mga tao. Papalita ko ninyo Gyuta, kay na ko ilubong akong asawang namatay. Ingon ang mga tao, no. Labi na to si Heath. Siya ayaw na. Ilubong na din na imuhang asawa. Kanimong patay, walay problema. Free, walay bayad tingali maayos ang relasyon. I'm sure maayos ang relasyon sa mga tao. Pero mga kaigsoonan, may nang masayod ka. Dili mo sugot si Abraham. Dili tungod kay daghan sa kwarta. Iyo sa Abraham bayaran nako, bayaran nako og pila. So na konsenso sa public 400 pieces of silver. Dili tungod kay bayaran ni Abraham kay daghan sa kwarta. No. Ang point ni Abraham gusto niyang ipabalo sa mga tao nga mopalit siya yuta sa kanaan kay iyang giclaim ang promise sa Ginoo nga magtagadinha dinha na siya sa kanaan He will dwell in the land of Canaan Sa to pa dugay, dugay, you know 100 pila pa mga 50 years pa ay ha pa niya nagkuan nga I have to confirm that I should be here Set na kong mind nga dinhi nako mga kaigsunan, kano sa kanahitabo po nga set na po na mind na langit na ta? Mamatay man ugaling, we must be part of, he of heaven. Mabuhi or mamatay, we must be ears of Christ's promises. tang manununod sa mga saad ni Jesus Christ. Kay galaan, ka nga naminaw karon. No matter what and no matter who we are. Let us accept and confirm that we belong to Jesus. And we are the ears of the promise of God for us. Mga manununod tang tanan sa langit nung puloyanan. Busa usbon ko mga kaigsunan, ang kamatayon ni Sarah maoy nag-konperma nga si Abraham di haanagyod siya sa yuta sa kanaan sumala sa saad sa og atong sabtong simbolo sa umalabot nga kanaan nga langit nun kay Eksunan. dito sa maong dapit sa Genesis 23:20 so the field and the cave in it where there de were deeded to Abraham by the Hittites as a burial site gibuhatag deed kibuhatag gibuhatag titulo mga kaigsoonan nga dito na iyahag yun na ni Abraham Di tong tungura po at the same time, si Isaac was already 20 years old. Og si Sarah usab, 110 years old na matay. So 17 years later, human na matay si Sarah mga keksunan. Siya lang ang bugtong babae nga gihisgutan sa balaang kasulatan sa libro ni Hinesis sa Hinesis kaigsuonan nga apil ang kumplitong edad gisulti. So, siya pod ang pinakaunang babae nga gilitok mga kaisunan nga nakasulod sa saad, sa yuta sa saad. Human pag negotiate nga to kang Epron, kang sa mga Hittites, ah uh, yes, gipalit niya og 40, 40 pieces of silver, dito siya gilubong mga kaisunan sa Makpela at Hebron dito si Abraham nakabaton og maong property now so the next thing that we we need to think and discuss giun sa niya ang iyahang kaliwat mga kaigsoonan nga musanay mo isugutan sa Genesis 24 verse 7 The Lord God of heaven who took me from my father's house and from the land of my family And who spoke to me and swore to me, saying to your descendants, I give this land. He will send his angels before you, and you shall take a wife for my son from there. Mauniyang gisulti nga tukang Eliezer. Si Elizer. mo iya hang chief servant. Gisugo niya mga kagsuanaginan niya, kabalo ka? Dili ko magkuha og asawa sa kung anak, gikan sa lokal. mangita kog imported balik ta sa akong mga parente dito sa diin balik ka dito dapit dito sa sa asa to dapita sa Iraq dito ka mangita og asawahon ni ay kuyawa no Iraqi dito, Iraqi woman ditong asawa ni Isaac hmm. si Isaac taga Israel kun baga mo mga lugar nagita siya kasawa sa Iraq. Okay. Pero kaliwat ni Abraham. Kaliwat ni Abraham. To make the story short, dito sila nag-ampo si Eliezer. siya ni Abraham. O dito sa pag-abot na dito dapit na sa boundary na sa Iraq. Outside the city. Na dito'y atabay na mga babae dito nagkabo. To make the story short, dito niya namit meet si Rebecca. To make the story short, Nakasinabot, si Gidala sa balay, dito ni Laban, nila sa papagmama dito ni Rebecca, o dito nagkasinabot nga ipadala sa si Rebecca. Pero bantayin ninyo ha, doon ay nindot nga punto mga pinangga kong Alang sa imong kasayuran. Kamulo na yung mga balaang kasulatan palihog sa versikulo, kapitulo 24. Abinin niyo, sa versikulo 28 mga kaigsunan at sa nilapitan ni, nagkasinabot na si Eliser og si Laban o ang iyang pamilya ni Rebecca nga ipadala sa si Rebecca. Pero mga kaigsunan, gipangutana pagyod ni Eliser sa si Rebecca kung musugot ba siya. Versículo 58, ah, bato pa versículo 56. But he pleaded, "Don't hinder my return. The Lord has made my mission successful. I want to report back to my master." Well, they said, "Well, call the girl and ask her what she thinks." Bisag na kasabot na sila tanan mga kaigsunan gitagaan pa nilag chance sa si Rebecca kung musugot ba o dili. I'm sure nani ito sa si Rebecca, naminaw ito sa si istorya. Kipasabot na sila nga ang Dios, mauni ang sugo sa Dios. Gipasabot na sila ni Eliezer nga nangayos siya sign sa ginoo o, o sa si Rebecca ba, pinagi atong pagpainom painom niya tubig sa jag o apil ang mga kamil paimnon, gihatag sa ginoo. So, ang Dios, ang uyuan, ang ginikanan ni Rebecca o si Eliezer na na si Isaac na lang o si Rebecca may wala. Pero, the record said, ingon pa si Elisir, tagaan na tog chance ang babae o kung sa po'y naas yung huna-huna. Versikulo so they called Rebecca, are you willing to go with this man? The answer, then Rebecca replied, yes, I will go mga kaigsunan for your information do na magoy nga kung saan man ni pastor mao man sa Ginoo sa ako mao man sa Ginoo sa ko alibag antos ko sa pagkapalahubog sa kung bana no do not say that ayo pasanginli ang Ginoo kay ngano kanang kami niyon gihatag na sa Ginoo sa imuhang free will of choice freedom of choice kung ang Ginoo may magbuot na wala na yung freedom wala na yung freedom sa kang Adan ug kang iba pwede mo tumingo si Adan nga pagbuhat og lain Ginoo bi pero ko kaangay ani eh. pwede mo to siya muhangyo. pero pag aw niya nakaangay man pud siya di ba na to so ang pagpilig pangasaw unon uban nahon mga kaigsoonan must be your choice after the will of God sometimes will sa Dios pero di na to gusto so di pa mamugos ang Ginoo sometimes will na to pero dili pud pagbuot sa Ginoo Sometimes itugot na lang po sa Ginoo, managing og permissive will. Itugot na lang po sa Dios nga mahitabo. Pero wala magpasabot nga mo ni kabubuton sa Ginoo. And I would like to tell you mga kinsa atong lesson. I'm sorry ah. Ang ra ba allergic kay maghisgot kani kag politika, wala na dayon. Soko na dayong mga tao kay mo na. Anong init man mo bagis ko og politika? Ang atong lesson mga kaigsoonan naghatag og opinion nga ang freedom of choice sama sa sa Daniel 2. Sa Daniel 2, dun succession of kingdoms. Succession of kingdoms. Dun ay Babylonia, dun ay Medo-Persia, ay Grecia, doon ay Roman Empire, o dun ay ten divided kingdoms sa Europe. Katong tanan mga kaigsunan kabubot on to sa tao, ilaha itong kagustuhan, mustay sila longer, pero with the permissive will of God. Sumala pa sa Daniel to, 21. Ila to mga diskarte. Paningkamo to nila nga muhari sila, mapatay sila tao, mag, -mag, mag fake news sila, mang-hire sila mga trolls para mudaog sila. Ila ang diskarte mga kaigsunan. Mamakak sila, mangilad sila sa mga tao. Ila ang diskarte pero gitugutan sa Dios mga kaigsunan. Ayaw mo pagtuo nga o uh, unsay mahitabo sa unsay nahitabo sa Babylonian kingdom ang motoy kalipay sa Dios no Ginoo grabe ni sa Babylonia naging harian mao man imong kabubuton sa man ni o kung sa ni sa Roman Empire ay yo pasangili ang Ginoo nga motoy ang kagustuhan no kagustuhan to sa mga tao. ang pagpili ni ni Saul mga kaigsuonan isip hari sa isi Israel gitugutan sa Dios pero kabubuton sa mga tao. so da buli ang pag Bulit-bulit, sorry. Nagkabikos-bikos ang paglumala ni Saul sa katawan sa Israel. Dili ito maoy will of God. Kabubuton unto sa tao. The same with our kingdoms o asa takaron mga kaigsunan. Sa lokal o sa sibil na harian, sa ato panahon karon maog yapon. That is our choice. Ayaw ninyo pasanginli ang Dios kamo ni kabubuton sa Diyos. Ato ng choice gitugutan lang sa Dios sa to pa whatever the consequence we will be learning lessons out from our own choices okay mo we'll learn tag mga kaigsoonan sa atong mga pagpili so dito ta maka tama ba or sayop ba ang atong pagpili okay busa mga kaigsoonan to make the story short naka naka nakasinabot si Rebecca og si, si Isaac, naminyo sila. Okay? So that's all. Now, the last point. Si Abraham naminyo kang tiko, ka, Tikora? No, Kitora. So malapas sa Genesis 25.1. Naminyo siya kang Kitora. 175 years ay edad. Wow, grabe. Sa ilang panahon sa una. Ang problema lang kay si Abraham, Nagminyo sa kang Kitura, perte niya daghan anak. Perte yun daghan ang anak. Sa kang Agar isa lang, sa kang Sara isa lang, sa kang Kitura perte daghana. Iyang gikatag-katag, ang dito sa east. Gibahin-bahin niya si si Kwan, kang si Ismael, dito sa sa west or sa east something like, no? Niya gipanagaan niya mga gifts samtang si Isaac gitagaan niya og ti buok ka ta Ito na magkomentaryo di hagdugang mga pinangga ko My point is this. Natuman gyod ang saad sa Dios kang Abraham nga mudaghan iyang kaliwat. Bisag si Isaac lang unta, mudaghan iyang kaliwat. Pero sa iyahang human nga pananaw, mudaghan pagyod, nagminyo pagyod sa usap. So, mga kaigsunan, the point is this, God will always fulfill on what He has promised to you. Never doubt. Hangtod gadiha sa maong kaliwat ni Isaac, kaliwat ni Abraham, na tao si Jesus Christ. That's why sa panahon ni Jesus Christ, niingon si Jesus Christ, ang inyong amahan si Abraham, nakakita na sa ako. Nga naman, dito sa bukit sa Moria, iya mangingan lang tog nga bukit o singan bukit bukid nga nahimamat ni ang Dios ha kadto nga bukid mga kaigsuonan ginganlan to niya og bukid nga didto nahimamat ni ang Dios nahimamat niya si Kristo that's why he declared si Kristo nagdeclare nga nakita na ni Abraham si Jesus Christ sa Patriarchs and Prophets, chapter 13, page 154, God gave His Son to a death of agony and shame. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak ngadto sa kamatayon sa kagulanan o kaulawan. The angels who witnessed the humiliation and soul anguish of the Son of God were not permitted to interpose. Ang mga marulunda nga nagtanaw sa kasakit o pagkamakaluluoy makaulaw na kamatayon ni Kristo, wala tuguti ang mga marulunda pag-intervene. As in the case of Isaac, ge taga ag chance mo intervene MBC si Isaac patyon Na intervene ang mga manlulundag kita ka chance pero sa kang Kristo wala sila taga igchance mo intervene that's why the song says he uh the angels cried and their tears nga tagak ilahang mga luha sama sa so sa kaulan there was no voice to cry it's enough To save the fallen race, the King of Glory yielded up, up His life. What stronger proof can be given of the infinite compassion and love of God? He that spared not His own Son, but delivered up His uh, up for us all, how shall He not, with Him, also freely give us all things? Kining Kristo mga kaigsuonan nga makaprovide og kinabuhing walay katapusan. Kining Kristo nga makaprovide og kaluwasan. Kining Kristo nga kaya niya i ang kinabuhi para sa atong panginahanglan sa kaluwasan. Ngano di man siya makahatag sa uban na tong gipanginahanglan. He can give us. So no doubt kaya magani magpakamatay sa cross para lang sa atong kaluwasan. We need salvation. Kaya niyang ihatag. How much more sa to mga personal ginagmay ng mga panginanglan kaya pod nang ihatag sa atong Dios mga kaigsoonan. Kaya na ihatag. Bosa mga pinalangga na ko mga naminaw karon. I would like to tell you. When we have faith, trust and obey. Salig og mutuman. Wala na laing pamaagi aron magmalinaon, magmalipayon ato ang pagpangalagad o ang atong pagkinabuhi. Gawas lamang sa pagsalig o sa pagtuman. Mga Ikson, sorry, wala nagyutay oras. Ngalan, ako ni Pibalokan ninyo, karong adlaw kauban ko ninyo. Dinihis sa uh, ato ang vinyo sa Sugod, uh, Barangay Sugod, Valencia City, Bukidnon. Alas sa ang monthly Sabbath Fellowship, Special Fellowship. So, gidapit nako na ang Northern Southern Bukidnon sa pagtambong tanan alang sa maong panagtigom. Ang ginoo magapanalangin ka ninyo, see you there. O sumun ko, wala naman oras, ang alam lamang ka mga akong kapamilya, o Jesus Christ, na may atong great provider, ako sa inyong kapamilya, ang ulipon, sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaverde first mag-iingon mo, malipayong adlaw, igpapaulay.